Ang kadaghanan karong panahona sa mga tao nga magkaproblema, ang ila gidayong termino, kinahanglan gid tang mo move on, move on. Ya, og dili gani sila ka move on, moingon din sila, "Wa ako ka move on. Na stress pa ko. Naa pa ko sa state of depression." Matod pa diri sa atong unang pagbasa, "Ginoo, hapsay ang imong dalan, ang mga matarong ang imong dalan, patag ang dalan nga ilang agian." Ang dalan sa Ginoo hapsay, patag og dili maka pa-stress. Kanang magtungas tag bukid, mao nay stressful kayo mag-abot atong ginhawa. Mao na ingos Kristo, kung gibugatan mo sa inyong gikarga nga hapit na di na mo kaginhawa, sige nila mo panghupaw, di ba? Kanang daghang itag problema, ang ato dayong aksyon, "Hay, hay." Mura man sada kanang magdata og bugat nga magtungas tag bukid, makaana sa ta mo, la, tak la, unsa na, mutikang kag mga pila kalakang, igabot sa unahan, "Hay," abot man ginhawa. Ah, bugat. Nya ang Ginoo kay patag man, pwede ra nag imong pati dito isakay na nimog balsa, anaon nimo, dagan ra pero tungason, di kahimo ang kabaw ana. Mao na nga unsa man ang kuan, unsa man ang kanini ang pagsunod sa Ginoo. Ang atong pagbasa, unang pagbasa ningon, "Ikaw nga nagbuhat sa tanan alang kanamo, muhatag kanamo sa kalinaw." Na adeni magsukad ang kaniding pagdangop nato sa Ginoo, mga igsuon, nagsukad diay siya sa atong pag-ila nga ang nagbuhat sa tanan mao ang Ginoo. Mo nang maproblema ka sa imong naong, hunahuna nga ang imong naong binuhat sa Ginoo. Di na ka maproblema. Sa testing ninyo. Kung ang imong problema imong bana, hunahuna ang imong bana ang nagbuhat ang Ginoo. Adi na ka maproblema. Imong problema imong asawa, hunahuna dayon ang gabuhat ani ang Ginoo, dili ako. Awa na kay problema. Nay uban karon na problema sa kadaghan sa ilang anak kay inom nag pills, gamit nag kondom, mala palaygit, uban ga abortion pa. Kay naghunahuna manggod sila nga ang magpakaon, ang nagbuhat sa pagkaon, ang nagbuhat sa ilang anak, ang muhatag og kaugmaon sa ilang anak, sila. Sila ba? Mo na karon hunahunaan na ang Ginoo mo'y nagbuhat ani, ang Ginoo mo'y mopakaon ani, ang Ginoo ra say mopatay ani. Awa na, human na, malinaw na ka. Mo na. Pero kadtong mga tao nga nagsigig hunahuna nga sila mo'y nagbuot, matod pa diri, "Gikastigo mo ang imong katawhan." Sige na lang silang kaguol. Nya gasige kunog sakit ilang tiyan kay galimbag-limbag kay murag ka anakon, nya inig utom, hangin ra di mo gawas, wa di anak. Ngano man? Tungod kay gikastigo. Kana bitang hayahay kay atong kinabuhi kung tan-awon sa uban kay daghan tag kwarta, successful ka ita, powerful ka ita, guwapa, talented, mura ba makaingon ta, nana man niya tanan, bright pa, naman ko yung mga classmates sa una, nindot pag height, bright, puti, dato, guwapa, perti pag yun kadaghanag talent, ako na naman tanan, pero magkusmod malang gyapon naong, maldita malang gyapon kaayo, palaaway man lang gyapon kaayo, na kung ano man ni sila, mas mayo pa noon tong apiki kayog height, putot ba, nya apiki sa kay naong, mura gid taon og kanang, igo ra gyud napurmang tao ang naong ba, sama aning nagwali. Ay pa, relax pa, kay ngano man, ang diferensya di ay kay nakadawat ang kadtong among classmate nga igo-igo ra gyud, buguon pa gyud, igo-igo ra gyud mo tungtong taos passing rate ang kuha, mao di ay kay nakontento. Sus, kadtong usa perti pag yung brighta. Ug malabwan diay siya sa score sa laing mga bright, maghilak, maghilak. Mao na ang iyang makuha sa exam 97. Nya ang uban nakakuha 99. Muhilak siya nganong 97 ra niya. Kami intawon nga 77 ra, okay kaayo. Ang passing 60 god 50 ana nya 77 di perting pasara, perting lipayan mo. Siya kay compete man. Ana kay bright lagi. Ah, hilak dayon. Ah, mubati na nong naong. Imbis unta tong gwapa, mubati na nun. Imbis gwapo, bati na nung kay naong. Nga tanawa na mga asawa nga relax kaayo. Bisag kulatahon, relax ra. Ngano man, nakadawat man. Nakadawat man. Inigtamparo silang naong siya. Akong naong nilagom pero ang Ginoo may nagbuhat ani. Siya ra say mo paalim aning lagom o tanawa, di ba? Inig kaugma, dagda 3 ka adlaw, butang-butangal ni mog duwaw diha. Mayana, wa na. Wa na, muhiyos na na. Ay, ika di magbuwagtang anang lagom. Di oy, ang Ginoo kay siya gabuhat ana. Nya kinsa may gabuhat atong kamot sa imong bana nga nitamparos nimo, kinsa may gabuhat ato? Ang Ginoo ra pud. Siya ra say mo pausab ato nga inig kaugma hapuhap na sa tos naong. Ah, naman hurot naman, wa naman mahubog, wa naman kaana, wa naman kasuyop o di makamatngon na to siya, asawa man day ni nako oy. Magsige na to, ngano lagom na imong naong day? Ika bitay gasagpa ani. Maingon din to siya, "Hala, buanga, nalimot jud ko da, dakos akong kahubog na." Maingon din ka, "Pirmi na lang gid na ana mo ni akong naong, bali-bali na lang nagkalagom akong naong, pero Ginoo may nagbuot nga ikay akong mabana nya gihigugma man ako ang Ginoo, ako sa kang higugmaon till death do us part." Oh, tanawa, di ba? Kaugma din ato mag-inom imong bana, din asa to siya musuyop ana, kay maluoy man siya nimong mulagom imong naong. Ah, magsige na tog hapuhap. Oh, tanawa, di ba? Nigsunod tuig na nasa tay bunyagan, bunyag na sad. Eh, ano, kasinabot naman mo. Mo na ingos Kristo, "Umari kamo kanako, sundan ninyo ako kay ako malumo ug mapaubsanon sa espiritu." Pasabot kini dieng pagpaubos mao ang pagdawat nga dili kitay nagbuot ug dili kitay nagbuhat, ang Ginoo, ug nagtan-aw siya sa iyang mga binuhat. Nya dili sad kita maoy mo kontrol sa atong kaugmaon, ang muhatag sa kaugmaon mao ra sad ang Ginoo. Nya ang atong kinabuhi kung magsunod tas Ginoo, matud pa niya diri, "Ang akong yugo sayon, ang akong karga gaan." So ang atong kinabuhi mahimong sayon ug gaan, dili ta ma-stress, dili ta magdepresyon ug wala ka nang hahanapin pa. Ug mao na na siya ang grasya nga makaluwas gikas Ginoo. Pero bitaw karon wa man tay kuan-kuan, wala man tay kana na ang ma-stress, siging pamaligya aning slot. Wa eh, wa jud ko ma-stress. Ah, na ngatong halin as of yesterday niabot na sad og 2,092 slots. Oh, pakpak na sad ta. Sus, kanindot ana. Ang ato ng kuwang, wala, gamay na lang. 4,908 slots na lang. Basig di na mo kaabot anig palit. Ala, paspasin na ninyo og palit. Kay sunod semana ani mo, mas mo paspas ra ba ning pamalit sa mga tao kay kutob ra ba ni sa July 27. Og mahurot na ni, amuhunong dayon ta aron makadawat mo sa Healing Graces of Venerable Chupilo Kamomot. Kani sa Bishop Chupilo Kamomot, sa istorya lang atong nabati, pagka-relax. Ilaron, mukatawa lang, relax kaayo. Ang sekretary niya o ang iyang mga kaabag sa kumbinto mo'y nangaratol, "Uy, Bishop, giilad ka, giilad ka." Na, mo smile as Bishop, "May nalanan kitay ilaron kaysa kitay mangilad." No, ka-relax yun. Wagi, ako an. "Bishop, giilad ra gyud ka nang nagsig pangayo nimog mga plite kanang ingon nga nasakit ana palit tambal, giilad ra gyud ka, Bishop." Wa gid na ipalit og tambal. "May panimo, Bishop, dinala na nimo tagaan." Ingon sa des Bishop, "Hasta no sa 100 ka buok moduol nako na ay usa nga tinuod nga nanginahanglan niya akong mabalibaran pagkadako sa akong tulubagon sa Ginoo." Ah, ato lang ginang tagaan. Oh, ana siya. Pagka-relax. Pero sus, ang uban nga way Ginoo, siya'y nagkontrol. Ang bana mo pasiplat lang sa leg sa ilang silingan, tuwa na, suko na, suko. Sige, tanaw ng legs diha. Ah, di mo tanaw nga ang imong legs, wa naman, daghan na magbarikos. Eh. Ato na na mo tanaw spikas. Ay na lang sa nagdidi kay sa una ikaw bitay gitanawa na human na tong inyo kay wa na god sa sinta na sad ka, sige pa kag tutok diha kadto na sang 18 tong 20 mo tinindo tan-awon ana, pero ay lagpugngi kay Ginoo gyapon nagbuhat sa iyang mata, o, di ba? Ana ngimo dawata nya tagay sad siya og gitawag og suporta ba na magsikag tan-aw ana, posible nga magsige na kag pangandoy ana, laway nga huna-huna, makapaimpierno baya na nya nga ato bayang edad, tiwason na biya. Oh, di ba? Di maingon na yung bana, tuod no, sus, Ginoo ko, Ginoo ko. Last na lang ni Day. Ano siya? Last na lang yun. Okay, mga tiwason naman. Sige pag pangambisyon da, oy, pangandam na lang sa imong pag-atubang sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra bay nagbuhat nimo, siya sa imo hukom nimo. Ay kumpiyansa diha. Sige, nindog na ta.